Tanod ba? Ako ato yung natakpan na kasi. Pagdali. Purma-purma yun kasi ang gabi. Dali mo, dali mo. Kaya ka sa kuwasi. Saman! Pamilyar na nabiyan ba? Yan man tigarong Choy. Saan na ba yun? Tabis ka ayo ba eh? Mura magyanda para sa tuban eh. Perfect yung kayo. 1, 2, 3, upat ka bangko ba? Upat ka bangko. Uy, isa. Upat man ta. Si Marjong. Ako itong bangko, upat man ta. Si Marjong. Gikuha naman tingali ko sa kahayag. Tawas si Marjong. Di ba? Gigunitan mo ito ganina? Gigunitan po gano'n ako ito no. Ako nang gibuyan. Gibuyan po na ako. Hala. Tabangi ba? Gagit na. Ang taal eh. Uy. Dirita. Pantay ka. Si Muta daw, legit pa na katuba. Ako ba ba oh? Legit na katuba yun. Shati si Marjo ba? Shati. Tijong. Grabe, may dabis kayo ba no? Lamig kayo ba? Di dyan ta Paulion ba? Di dyan ta mga hubog ba? Gani, sakto kayo ni Plastar ba? Tuba is live ba yata? Tuba is live! Oh, misila. Shati ako na Sorry! Grabe Tuyo na ka mamatag maso! sa Kumana kuhay. naman na itong pag-overthink diri ah! Pagdali. Bakit kainom mo na kay Gubo? Nadya mo inom. Shit! Mia! Di ta mo uli anig, di ta magkamang-kamang. Unsa pa man di ay? Sakto! Pre, grabe abdusa sa kuto-kuto pre oy. Man ako. Lain kay ba nag-shot nga walay pulutan. Wala pa yung cheeser. Nana po na si reklamador kay mura biyag mo amot. Lain kay inom pre oy, lain na kaya tong shotting pre. Kung nakaandam ng lamisa kung tuba, dapat gaande po na pinapulutan. Mao gani no, cheeser pod. Ay nasig reklamo diya. Nakabutang naman ni daan. Grasya man eh. Grabe ba, thank you Lord, thank you. Unsa ri ka o sagaw? Bubuan tag blessing mo na po na pre. Oh! Oy, grabe mo yun mga sad boy ba? Isa na kaladok ba? Chata. Unsa man na? Tawa pre. Grabe ka swerte na to eh! Grabe ba yun? Kamay naman! Grabe ba? Gibubuan yung tag blessing. Lord! Thank you Lord! Ano ba yung na to ani? Hane pre. Kaya wala man tayo pulutan. Wala tayo pan-cheeser. Pero gitagaan tag pang-mixer. Play! Siplaw na to na! Oh, ata ni i-mix pre, pero I-mix. shati sa pre, kay dagan na kayo na. Kuy. Shati. Shati to. Isa ka tuyo ka, no? Isa ka tuyo ka. Oh, isa ka tuyo ka na. Look, grabe. Iyon, yung tawanan niyo eh. Mojo next. Mojo next ha, shati ra ha. Ako biro kayo bi. Pagdali mo kay dagan kay dako man ka. Surtihan na ito ng adlaw no? Grabe blessing Tulo mo. ka adlaw sa gunso na tang nag-shot ba? Wag mo na nangahubog no? Di unsa man, isa ko na lang ko ni. Mix na, i-mix na na. Oh, sa ko na lang. I-mix na na, pre. Mix na na ha. Na, iyog yun. Grabe ba? Ano yung tawag ka fountain Fountain drink. Fountain tuba. Sino, tilawi daw. Tilawi party. Muna akong ganahan ba? Kalabi ito magkailambos silambos na sa itong ginom. Partida, di pataho mo gana. Abunda ang grasya! Abunda! Sila sa. Mia jud prioy. Putik ka mo ilami kay ni. Tilawi. Bibay, tabis kayo. Oh, ikaw kay arte mo ka tagsa tagbaso. Tagsa mo baso kay arte mo. Kagduaon! Lakad ka baso bay. Bibay. Grabe exposure to ano mo. Oh, banat shot go. Pero wag naulian na ka ba? Wala ka na sad boy. Sige, bura. Banat go! Ano? Lami kay no, fountain drink. Tabis kayo bay. Bago rin imo mabugi pabalik-balik sa iya. Kamay ito pre. Balik mo gud mo sa iya hagod. Hindi kamay ba? Ilugon mo ako ya pre. Gipurmahan ako ang chika pre. Unsa na ni? Balik-balik naman na imong kasad boy gaw. Kaboy ra kay tambag-tambag si mo ah. May pag-record na mo ang mga tambag si mo nya. Balik-balik kag paminaw. Lingugmog kayo. Sumula kayo ba? Sakit sa dalunggan. Ano na, Jong. Kaya nga na man dyan ang pag-uyab-uyab, Jong. Makaagi man dyan ka na pag-overthink. Uguban pa.
Yawa mo katambag ko, mura jug tarong. Grabe mo sa kuha pre ay. Nalisudan na magugay ko pag-ayo sa mga sitwasyon, pre. Gabalik-balik na lang ba? Nalisda naman day ka, pre. Nga hindi man ka makipagbulag. Ha? Buang masiguro ka. Obsis mo ka sa musika, pre. Alam ba kung nananabik? Isa na lulubay sa court. Unya pre kanang bulagan ako pre pero murag magbalik ra man gyapon gud mi ana. Pre di man ako kaya gud pre. Nah, mo na nakadaot diha. Tagabulan raman day mo bulag balik. Unya pag masakitan ka mo dol na ka sa mua. Unsay pagtuon mo sa mga installment? Para bang wala sa ating bago. Nakadaot si Mauna, mo. nakadaot Dool si na kag mo, nakay ah. problema. Sa mga gabi, Kailar kag barkada pag nana kay Broken. problema. Pag broken siya. lagi na naman. Grabe bitaw pre ay kay kami gani sa akong uyab pre. Di na pud may magkasinabot. Kung di mo magkasinabot, pre, na may mas deserving. Basig nagbastosay na lang mo, pre. Wala na mo respeto sa usat usa. Ako na lang bastosa, pre. Ay pag binuha dra pre buangan ni mo pre ay. Sos ako pa nimo jong ilaan mo imong panahon sa lain na butang. Ayaw pag-focus imong uyab lang. Unsam day mga gusto nimong buhaton day? Ako gusto kay ko mahimong ng politiko bitaw. Iski chairman ba? Ay, sadjong. Wait lang, Jong. Pa, di ako, tapad ako ni Mr. Lang, Jong. Ah sige pre kay. Patapara. Di man ko leader man ko. Oh, Iski leader ka. chairman man ko na. Mag-iski chairman, o sige dre ka. Ikaw leader. manggod ko, Jong. Ah, sige, mag-iski chairman man po ko. Di man mga constituent na ko. Constituent. Kaya para mag-storya yan, iba. Gusto ko ma-iski chairman. Gusto ko mahimong maayong ihemplo sa atong kabatan-unan bitaw ay. Lagi, mga bitaw. Kinahanglan man sad nato nga hisgutan ang mga sensitibong pagastoryahan diri sa atong katilingban. Kay og walay mo sis kuana na makigisgot ana, wala dili mapansin ang mga isyu sa ato ang palibot ba. Oh. Ani maguno mga sensitibo nga butang sa atong katilingban. Ang island jud no nga tudluan og 6 education atong kabatan-unan. Sana ina mahubog ng tawhanan ni mapolitiko man. Oo, lagi. Kaawa dito sa among baryo, mabantayan ninyo. Kasagaran single ma'am dito, babae man. Ah, tama. Nakipunto. SK Chairman! SK Chairman! Ani pre, kani gawa. Dapat po ko isang nga nabantayan. Kasagaran no, mga teenage pregnancy, mga kabatanunan, mga bata pa jud kayo. Pre, teenage pregnancy. SK Chairman. SK Chairman! Abi to no kay samtang bata pa mo no, mga kabatanunan, maayo na nga maghuna-huna jud mo nga mura na mo og mga tiguwang. Sakto na ate. Tama. Dahil na naman ni Marjon mahubog pre. Sa kung saan may pangyaw-yaw. Lagi, pre, no? Lagi kayo. May pag-ingnon mo sila, pre, na manghihi ka, pre. Masunod lang ko. Sige na ba? Future SK Chairman ni. SK Chairman! Kaning pre. Usa man. Siyempre. Kay ko pre ba? Mangi isa ko pre. Pag shot sa pre oh. Shot. Shot sa pre pre. Shot. Kay nagayo ko. Pagi, anit ta, pre. Kay mangi isa ko. Mangi ko man na niya. Sige, pre. Pagdali. Wow. Wow. Mangi isa ko pre. Sige, pre. Lakaw, pagdali ha. Shot, pre. Jong, na ako'y nabantayan ba? Murag, nadyo kay future nga, may mong SK Chairman ba? Wag ka nang ingon mo ano. Grabe ako mauto para sa kabatanunan. Imong mindset kay pang politika ba? Politika. Okay kayo. Siya pa SK Chairman, naunsa po na SK Chairman, believe kay ko sinuwa. Na kay future lagi. Kana, shot puno. Kana, SK Chairman. Shot diha. Naunsa kay hinay mo shot. Ani. Uy. Matay duda juga tong duha ba. Napud to'y miraglong gibuhat ba. Na! Lain na man yung mga hubog ni mga tawana. Mangunay magbarkada. Wait lang, pre. Unta ka man ron, pre. Pre, uga kayo ni. Wow.